oh. Hoy, slow! Basa eh. Pangason man din yung kapita di ay. Ano yung mas bukit-bukit ay. Ano ba karoon ng mga amigo? Uy, yun pa. Si Idoy mo lang sinasinyas oh. Naarm ni karaho di ay. Uy, bay! Anak ko! Uy, bay! Ganina rin ka? Ganihar ko gapaabot ni mo diri. Uy! Dugay kay ka. Ganina rin kayo pinaabot bay. Na, sorry kayo kay kita ka na kong gida. Nalibang mo ko dito gikan god. Kay galain akong tiyan ba. Nang birthday mami gahapon. Nya, akong gikaon day panos man dito di ay. Ako kibalo. Mo nang naglain akong tiyan ya. Pagtangas ako diya, kita mo kong nay kalibunan, nihapit na sa kong kalibang kay kada ako ane. Tapi ato, asa man di si Itsoy? Aw, si Itsoy? Na, nagtuo ko nga nagkuyog na mo diri, nag-uba na mo duha. Nagtugay ko nga, ako na lang na awahi. Oh, nako nga nagkuyog, nana si Itsoy diri. Dali ko kay gilayan akong tiyan. Bigas na lagi ko paabot niyo diri oh, sama ni ay. Katol kay sus. Oh, lagi. Lagi lang pabuto lang nato si Itsoy kay basig paabot tong taon. Lah. Abay. Laki na matigdan. Saan nagalihok? Saan mo na? Saan mo na ano? Lala. Hala ka sayo pa man araw nang abat ka na mo. Hindi ka mo gawas ya ha? Be. Utang kahoy be. Panatros ka. Uy, ako ni boss. Oh, ikaw ni dadi ay naunsa. Nagtuo na mo kadira oy. Nagtuo na mo kunsa. Hindi ako libang ribay. Nagtuo na mo ba nga? Adlawan maging dako nangabat na. Diri. Hindi na may pinaabot nimo. Nalibang di ka di ato di. Aputi galbangunan ako eh. Ato tong dayon na nga atong kuan. Tong gisabot ato ganina mga tagkaka. Sama aton dayon nun. Oy, kinahanglan matangan ni. Oh, siyempre, diyon na to. Di na pa yato ba? Apa kay kakaro urasa nga udto ra ba? Dapat. Oh bay. Ang giingon ra ba sa akong apuhan basta udtong tutok ra ba? Tawaan ra ba ang dapit ra ba labi na kanang mga dagang sagbot kalibunan ba kalibunan. Sure, mukhaon ra pagikuha ng anak ra ba? Sa man aw. Ay, tuo mga anay nga. Ay noon, istorya ra sa mga buok. Temsa. Di ko katuo ng imong istorya bay. Ay, ilhan ra na. Istorya ra na sa mga karaan bay. Pasig dili ko to tinuod giingon ni lolo bay nga. Tawaan ko na ba sa utong tutok? O lagi. Natana. Tana. Mga na tagaka. Aw ta, lato na to. Naabi ka ni kakak diri no. Tara. Namoy na matikdan bay. Saman. Asa man? Kamatikod mo. Karon ba? Sa may karon. Oh, anta. Oh, gina tayo na boy. Oh. Hawa mo dira oy, mag-antos na ng kabaho oy, ari ta diri. Hawa na vlog ko. Antai bay. Ari ta diri. Ay ko. Lain di ba? Na tinuod gid gingon sa kong lolo, tawaan gyud ay. Bitaw bay sa bay no, naigi tawon ka dili bay. Mao gali kay nganong tawaan. Naitai way taw. No. Mabuhay. Tulo lang to bay. Magawa tay. Ay. Napit. Baho man drive pa. Sino kita mo dia? Ikaw, sino kita mo dia? Kuman, pirnay kutay. Unsa man? Ako nakitaan bay. Sabi mo nakitaan. Adlo ka bay oy. Unsa gani?
Sulti, Tinuod oy! na itong ingon ni Lolo bay. Delikado ginaning dapita bay. Timsa bay. Kasi nakita nyo bay. Basta! Awa! At kamo rin nakakita ko ako wala. Nawala bay! Saan ito ba? Na ako nakitaan bay! Inoonay, ikaw atik-atik yun na. Ano ito tinuod? Di mong giingon, oy! Mayroon ka mo atik-atik! Basin siguro nga nagmanikmatar ko ato ba kay paggabi nagnanaw mo gumig horror movie good nga mo na ako Tama na. hadlokanon kay ko anang libinig na araw no untong tutok. Mao di ay! Basin siguro to tinod ang ingon ni Lolo bay. Na, padayon tag mangitag kaka. Uy, kutay. Maman, Naman mo din lagi. Lakaw mo dito kay ako ni lugar dire kanyo. Na, iya sa ninawang ni ay. O sige, bahala ka diya. Basta, ayaw kalimutan tong istorya ni Lolo. Tinuod to. Yara ta diya. Si Itsoy! Nagidool sa ungo! Nagsaba! Ayong tawag kay tawgo na ni Mau! Patay! Mulingi na na to! Maapil ta! Tanaw yun sa pamimong gi! Uwat dira! Di ano to si Itsoy! Abyain na! Kailangan ginagputasan! Tanaw! Bahala na siya diya! Ay naman ko kakain na natagak maron. Unsa maron? Ayo ko yan hapti ha kay kita ko sa kubo aro. Mahimo kong kakaron. Unsa na ko kakana wala man. Man kaya poro sige magpanjitsit. Natagar kong kaka diri noon. Wala na madiri. Wag ka nga na kung kakari sa muka. Agto mo dito. Sa nga. Sto. Oh! Usa ba? Ay! No, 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 no! Idoy! Islam! Tabang! Tabang! At tumibay!